You have Bibles with you, and hopefully, nga nagyod. Psalm 14, ato ang abrihan ng mga Bibles sa Psalm chapter 14, which is maugyapon ng ato ang series, no? Series sa atong sermon. Psalm chapter 14. So, dili na ako basahon pa pag-usap as a whole since nabasa na ganiha. But by the way, ang akong topic na pagdadon is this. The folly of the wicked intensifies. The folly of the wicked intensifies. Meaning, ang medyo laing man sa Bisaya ang word nga folly or foolishness, pero ako lang siguro ilutop gyapon. No? Meaning, ang kabuang sa usa ka dautan, mas nilala, ni-intensifies mo yun. Now, ngano kaha nga ni-intensifies? Na makita na to na sa verse 1, the fool hath said in his heart, there is no God. Now, mabantayan na to sa ato ang King James nga version, ibutangan nila of there is. But okay lang, yapon. Pero sa original, sa Hebrew text, actually, ang nakabutang lang is no God. No? Ano lang nakabutang? The fool hath said in his heart, no God. Walay Diyos. So they are corrupt and so on. They have done abominable works. But ang topic nga yang or ang subject nga iyang gitukoy diri is the fool. Ang usa ka buang-buang or foolish. Now, ang mga Hudyo nga mga rabbi or mga scholars nila, ang ilahang interpretation ani nga text, ang kaning mga fool or mga atheists, mga dili magtotoo og Dios, ang nasa lang una-una ang mga hintil kini. These are the Gentiles. Dili ni mga Hudyo. So mao na ang nasa ilahang huna-huna. Ang gisulatan ni King David diri is dili ang mga Jew but the Gentiles. But no wonder why si Apostle Paul dito sa Romans chapter 3 verses 10 to 12, pili niyo abrihan yung Bible sa Romans chapter 3 verse 10 to 12, exactly gi-quote ni Apostle Paul ang Psalm chapter 14 verse 1 to 3. Iya ang naghimo siyang argument nga no, both Jew and Gentile are slave sa sala. Both Jew and Gentiles are kaning guilty. Guilty of what? Guilty of atheism. Guilty of not believing God. So, dili na ingon nga Gentiles lang ang atheists or fools, but i-condemn ni Paul, no, both Jew and Gentiles are guilty before God of atheism. Therefore, mao kini ang kamaturan mga igsoon, that apart from the grace of God, all are by nature a fool and corrupt. Meaning, kung wala diya sa grasya sa Dios, or kung dili pinaagi sa grasya sa Dios, tananta by nature, meaning atong default nga nature nga tao, we are by nature full and corrupt. Medyo dili magdawat ang mga laing nga mga grupo ana, but kita nga magtutuo sa total depravity. We believe, yes Lord, I believe I am a fool and I am a corrupt person without your grace. Do you agree with that? Hopefully, tananta agree niya na. Nga naman, because it is the Lord who made man to become fool as a judgment for their rebellion. Ang Diyos mismo nagtugyan kaniya nga sa foolishness. If you will read Romans chapter 1, klaro kayo na dito. They profess to be wise, they became fools. It is God who made them fool. It is a judgment for their rebellion against His law. And not just that, my dear brothers and sisters, ang kamatuoran usab is this. All men are in the state of atheism until they are found in Christ. Tanan nga mga tao, apart from Christ, they are fool.
In a state of atheism. Dili magtotoo sa Dios. And that is the reality. Now, let us note that even those who proudly profess to be a Christian but denies Christ in their works are practical atheists. Biskan pag maingon ka, pastor, nagkaning Christian man ko, nag-alagad ko sa Dios. But even if that, mag-profess nga Christian ka but you denied Christ, pinagi sa imong works, pinagi sa imong pagkinabuhi, then you are actually practical atheists. Ingon pa sa Titus chapter 1 verse 16, pagpamatuod ni Apostol Pablo sa mga Cretans, ingon siya, they profess that they know God. They profess that they know God, but in works they deny Him, being abominable and disobedient, and unto every good work reprobate. They profess nga nakaila sila sa Dios, Christian sila, magsisimba sila sa Dios, apan diha sa ilahang pagkinabuhi, as if ang ilang kinabuhi is mas lala pa sa unbelievers. And hopefully nga ma-remind ta sa ingana nga pamaagi, no? In the Bible, sakto na to nga ang fool or buang-buang are those people who reject wisdom. It does not necessarily mean, although depende sa context, no? It does not necessarily mean nga katong mga tao nga napasmuhan or nalisuan. Di na mao ang yang gisgutan diri nga buang-buang or the fool. Sa Hebrew word meaning nabal. Nabal. Meaning, you reject wisdom. Imo ang gi-reject ang mga pulong sa Dios, the law, the holy law, no? That is. So, it is more about moral rather than intellectual. Moral ang kaisgutan diri rather than intellectual. So, because a fool thinks he's wiser than God. Ang usa ka tawo nga buang-buang naguna-una siya nga mas maalamon pa siya kaysa sa Dios. Kung ang iyang balaod, naguna-una siya nga ang iyang kaugalingong balaod is more better and superior kaysa balaod sa Dios. And that is why ingon sa Romans chapter 8 verse 7 to 8, because the carnal mind is enmity against God. Ang tao nga unconverted, ang tao nga wala pa na born again, nakigbatok siya sa Dios. Sa unsa nga pamaagi, gi-explain niya, for it is not subject to the law of God. Meaning, dili gyud siya magpailawom sa balaod sa Dios. That is why he is against God. He is kaning in war with God. His enmity with God or against God. It is because dili siya magpailawom sa balaod sa Dios. Neither indeed can be. Kung wala po siya kakayahan, wala siya abilidad nga magpailawom because he is a sinner. So then, they that are in the flesh cannot please God. Meaning, kung unconverted ka nga tao, kung dili ka born again nga tao, there is no way nga mapalipay nimo ang Dios. Not even a chance. You cannot please God. Matod pa kang Paul. Now, ingon si R.C. Sproul sa iyahang sa time nga giimbitar siya nga mawali sa usa ka university dahil na question and answer. Kato nga university is daghang kayo mga atheists, mga dili mga nag-deny nga naay Dios, no? Ingon siya, niingon si R.C. Sproul, ingon siya, I don't think that your problem with God is intellectual. Ingon siya, your problem with God is not that you don't know if He exists. Your problem is a moral problem. You hate Him. You don't want God in your mind, in your life, nga mapailawon kasi yung balaod. You don't want that. That is why moral ang problem sa mga atheists. Dili intellectual. Now, let's go on sa atong text, sa verse 1. And the heading nga akong ibutang diya is the folly of rejecting God. The folly of rejecting God in verse 1. The fool hath said in his heart. Now, kung na-remember niyo ang preaching nako atong Psalm 10, 3 times I think or 4 times ba gi-mention ang word nga hath said in his heart. Na-remember pa niyo?
nagsulti siyang anak siyang kinailadman or siyang kaugalingon, meaning gisitol na niya, gisitol na niya siyang kaugalingon nga mao na gyud ni there is no God. It is an act of delusion. Ginailad niya yung kaugalingon. And it is an act of self-justification nga dili ko accountable sa Dios. He says, there is no God or no God, walay Dios. Now you notice, my dear brethren, ang mga atheists or the atheist is the fool preeminently. Sila ang full or pinaka-labaw sa tanang buang-buang. Ang mga tao nga nag-ingon nga walay Dios. And a fool universally. He would not deny God if he were not a fool by nature. Because he is foolish by nature, that is why he is denying God. And having denied God, it is no marvel, dili na ta mahibulong o matingala pa nganong mabuhat niya ng giingon diha nga naghimo sila abominable works, wala sila naghimo maayong mga butang. Why? Because consistent sila sa ilang nature nga pag-deny sa Dios. Consistent sila sa ilang kaugalingon nga nature, ang ilang behavior, the way they act and practice things is consistent sa ilang kaugalingon nga nature. Foolish. Sin is always folly. And as it is the height of sin to attack the very existence of the Most High, so it is also the greatest unimaginable folly. Nga even si Charles Spurgeon, nag-ingon siya, nining famous kayo nga quotation, ingon siya, atheism is a strange thing. Kay bulungan kayo ng atheism, meaning dili ka mutuo og Dios. Why? Ingon siya, because even the devils never fell into that vice. Kasi ingon sa James, the devil or the demon believed God and they tremble. Pero di lang silang simba sa Dios. They are rebellious nga mga creature. But still, they don't deny nga naay Dios. But even, ingon siya, that is why kaning mga atheists, sa strange thing, namiskan gani ang mga demonyo, dili mahulog sa inana nga conclusion. Maingon sila, mas demonyo daw, mas diautan daw ang demonyo, but I think, no. No. Ingon si John Calvin sa iyang libro, Book 1, Chapter 5, Section 11, ug mao ni among series sa pagtuon uban ni Pastor Kim ug ban pa nga mga pastors. Nag-ingon si John Calvin, pride, however, as is the manifestation which God gives both of himself and his immortal kingdom in the mirror of his works, so great is our stupidity. So dull are we in regard to these bright manifestations that we derive no benefit from them. Yes, dayag kayo, lantaw lang ka sa nature, lantaw lang ka bisag asa, makayungyug ka na ang Diyos. Nga naman, kay iyang gipadayag, iyang existence pinagi sa creation. Apan kung unsa kadayag, ang pagpadayag sa Diyos, iyang kagalingon, ingnanapod kadayag ang atong stupidity. That we never profit or wala ganito nakabinipisyo niya ng mga butanga. Mo na ang kingon ni John Calvin, and it is true. That's why ingon sa verse 1b, they are corrupt. Now notice ang word, they are corrupt. It is in a perfect tense. Meaning nahitabo na ni in the past, but still happening sa atuang panahon. Kay sabto na to nga nahimong corrupt ang tao dito sa pagpakasala ni Adam ug Eva. Then when they rebel against their creator God. Di ba ningon si Lord dito, the day nga inyo ning tan-aw ng prutas, you shall surely die. Ug ilang gigaon, and they corrupted themselves. Ug kita nga mga tao nga nahiusa kang Adam, namatay, nahimong corrupt, nahimong foolish, uban ngadto kaniya. And it is only in Christ na ma-restore kining tanan ang pristine nga image of God, ang dati nga gihimo gyud sa Dios, ma-restore ka na in Christ. That is why ningon siya, they have done abominable works. There is none that doeth good. Mo ni ang reality. Mo ni ang testimony ni David, samtang naghari siya, or samtang na siya sa kalibutan, mo ni iyang nakita ng mga butang. Mo ni iyang nakita.
And it is true with the Lord Jesus Christ. Samtang naa siya diri sa kalibutan, I know and I believe nga siya mismo nakatestify, ingani day ang mga tao kakurap. Kay personally, nasulob yun niya ang pagkatao. Not because, wala bot sabot nga naisala iyang lawas, but it is perfect and pure. But he knows, nakita niya mismo sa iyang mga mata, how men corrupted themselves and done such abominable works. Then there is none that doeth good. Kung ang tao magsugod siya o deny nga na ay Diyos, who shall tell where they will end? This is the case in the book of Judges, my dear brothers, sisters. Men will do exactly what is right before their eyes. Diba kung nakabasa na mo sa book of Judges, after mamatay ang kaning judge, maingon din ito, then men or the Israelites will begin to do things what is good or right before their eyes. Kung nasayod tang kung pasagdan sa Dios ang tao sa iyang kagalingon, kung say sakto sa iyang kagalingon din buhaton gyud na iyang tanan niyang gusto. And we know na dili na maayo ng tutang. Because we are corrupt. Ingon sa Isaiah chapter 32 verse 6. Isaiah chapter 32 verse 6. For the vile person, you see ang word vile person, same word, nabal, foolish. What? Will speak villainy, will speak foolishness. O nang magbantay ta sa itong pinulungan, kay consistent na sa itong kasing-kasing. It reveals, no? Kung sa'y nasa itong sulod sa itong kasing-kasing, kung sa'y magawa sa itong baba, kung sa'y magawa sa itong mga lihok. And his heart will work what? Iniquity. His heart will work iniquity. Ngon pa si John Calvin, ang kasing-kasing sa tao is mura siya kanang nagaproduce permanente of idols. Factory rather. A factory of sin. Ang kasing-kasing sa tao, ingon si John Calvin, a factory of sin. Mo nang ingon diri sa Isaiah 32:6, and his heart will work iniquity to practice what? Hypocrisy. And to utter error against the Lord, to make empty the soul of the hungry, and he will cause the drink of the thirsty to fail. Wala gyud siya maayong buhaton. Ingon pa si Sir Aury or Elder Aury Tan Jr. Ingon siya sa iyang klase, ingon siya sa mga atheists deny God by sinning. That sin is rebellion, not believing that God is over them, that God is the Lord to whom their submission is due. Paul sa ginadeny sa mga atheists or sa mga dili magtotoo sa Dios? Paul sa nila gideny ang Dios, it is by sinning. It is by rebelling against His holy law. That is why dili necessarily nga mingon ka walay Dios. But ang gimen ni David is that nagkinabuhi ka nga as if walay Dios. As if nga nagdimo ka utang nga dagutan magmingon ka okay ra din para dili ra ko ang tambol ani as if nga walay Dios nagtan-aw sa imuha. Mao ni ang ginahimo sa mga tao that time. They don't think that they are accountable sa ilang ginahimo. So that is why ang mga atheists gideny nilang Dios, pinaagi sa ilang pagpakasala. And then we are also guilty even karon nga nanata kang Kristo Jesus. Even diha tatong secret life, di ba? Wala man gyud ta nasayod sa patagusan. But diha sa sekreto sa tago, we fail. We are guilty. Makasala ta. Nga as if man nagbuhat ta ning butanga, as if walay gatan-aw nato nga Dios. And it is unpractical atheism. That is why guilty ta mo ng mga ayutag tabang sa Ginoo. Draw near to the throne of grace that God will dispense or give us His grace and mercy nga available diya kang Kristo Jesus. Come to Christ, my dear brethren. Number 2, the corruption of the world in verses 2 to 4. The corruption of the world. Ingon siya, the Lord looked down from heaven upon the children of men to see if there were any that did understand and seek God. Then ingon siya padayon, okay, let's stop sa number 2. Now, lantawan na to, the Lord looked down from heaven upon the earth.
or upon the children of man. Nga murabag si Lord ni saka sa usa ka watchtower or sa kaning usa ka lugar nga elevated nga makita niya ang tanan to observe. Nag-obserbar siya, naglantaw gyud siya pag-ayo. Gisusi niya pag-ayo ang mga kaanakan sa ni Adam. Upon men, he looked intently, observing upon men. Now, kung basahon na to kadyot sa Psalm 11 verse 4, Psalm 11 verse 4, ingon siya, the Lord is in His holy temple, the Lord's throne is in heaven. Diningon siya, His eyes behold, His eyelids try the children of men. Now, mga igsoon, nagpakita kini nga ang Dios, usa niya silutan ang usa ka tawo, iya unang tan-awon, susihon kung kanibang mga tawhana matarong. It is the case of Sodom. Same sa case sa Sodom and Gomorrah. Usa gihimo sa Ginoo before niya gi-overthrown ang maong lugar. Ingon si Abraham, Lord, basig na mga matarong liha. Basig padadaan sa nimo no, nga mo search. So yun si Lord, sige, padadag ang anghel. Nisulod ang mga anghel dito, pero ang sa gihimo sa mga tao. Gidumog nila ang asilat, ingon siya, katong mga lalaki sa Sodom, ingon siya, lahat kinsa man tong mga tawhana, mga gwapo man to. Gusto mo mikigilawas ato. Yan, ay mga dito kay, nanay mga LGBT nito. Nana. But nabay nakita ang mga anghel nga matarong sa Sodom? Wala. Gipaboran lang sila ug ihang pamilya mo na nakaiskapo sila gikan sa judgment sa Ginoo. So meaning ang Dios before niya i-condemn ang kaning usa ka grupo or like example ang Sodom, iya asang susihon, tan-awon niya pagayo. Kung naa ba gyud tinuod diha nga Kristohanon or tinuod nga matarong. Dili ang Dios magpataka og himo og justice, magbungat og justice, magpunish sa usa ka tawo without searching. But behold then the eyes of omniscience, searching the whole earth and examines every people and nation to see if there were any that did understand and seek God. Sayon lang ang pagpangita sa Dios. Kung sa'yo ipangita sa Dios, duha ka butang. If there is any who seek to understand, who understand o nangita sa Dios. Kinatanaw niya kung tinuod ba nga na nangita siya ha, na ay nakasabot. But he who is looking down, nakabalo siya unsay maayo, quick to discern, and he would be delighted kung makita niya na adunay matarong sa kalibutan. Now, ang diri nga time, dili Sodom ang iyang gitan-aw, but ang ingon diri, the Lord looked down from heaven upon the children of men. Meaning, tanan nga mabuhi nining kalibutana. Even sa atong generation karon, kung naapay mabot nga generation, nakita na nadaan sa Dios. Gisusi daan sa Dios. Nabagyoy isa ngadto kanila nga nakasabot ug nangita sa Dios. But as he views sa pagtan-aw ni Lord sa tanan nga unregenerate children of Adam, his search is fruitless. Why? His search is fruitless. Why? Because all the race of Adam corrupted themselves with filthiness. Mao na ang testimony sa Genesis chapter 6. If you can open your Bible. Genesis 6 verse 5. Genesis 6 verse 5. Ingon siya. And God saw that the wickedness of man was great in the earth. Nakita sa Dios ang pagkadautan sa tao. It is so great. Ang word nga great, mga igsuon, dili na ma-explain even ang atong language nag-struggle sa pag-describe, sa pagsukod, sa greatness sa kadautan nato. That's what he meant. Kadalasan nato makita nga wickedness katulang action. Pero si Lord nakita niya even ang intention sa atong kasing-kasing.
And he saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every imagination, tanan nga igina-imagine sa una-una sa kasing-kasing sa tao, sa ingon niya, was only evil alone, continually. But nga nung naingon man siya sa following verse, but Noah found favor in the Lord. So meaning without the doctrine of election or without the electing grace of God, then will all tananta are doomed to hell. That is why grace alone. Mo nang essence sa grace. Tananta dautan. Tananta. Mo ni ang every imagination sa tong thoughts, evil lang continually. But ingon siya dito, but Noah found favor with the Lord. It is the electing grace of God. Now, dear brethren, let us note that the Lord does not search for wealthy, powerful, uneducated people. Ang pagpangita ni Lord sa verse 2 that look down from heaven upon the children of men, iyang pagpangita is wala siya nangita o mga taong dato. Wala siya nangitag tao nga gamhanan. Wala siya nangitag tao nga edukado. Even bisag unsa ilang i-offer ngadto sa Dios, dili ni ibo nga makapangupay ngadto sa Dios. Unsa may ma-offer nimo dito sa Dios nga mahimong mamatarong ka because of what you have done? Wala. At the same time, wala siya nangita og kaning tao nga maayo kay nga tao o kaning ayo kay nga tao ako ning luwag ako ning pilion. No, that's the error of kaning Arminians. Because they think nga sa pagpili sa Dios iyang gilantaw ang kalibutan, then nakita niya nga mutuo ko, then magkita sa Ginoo nga magamit ko para siya. No. Dili na mao ang pagpangita sa Dios. Ang gipangita sa Dios is this. He looked for anyone who understands. Notice, lantawa ang verse, mga igsoon sa verse 2. To see if there were any that did understand. Iskan sana lang nga nakasabot. Nakasabot sila kung kinsa sila. Nakasabot sila sa ilang kaugalingon. Ang ilang condition that they are sinners apart from the grace of God. That they will know or understand their responsibilities sa ilang mga responsibilidad, that they need to glorify God, to obey Him perpetually, perfectly. Ug nakasabot sila sa ilang purpose and their end or their joy. Unsay gingon sa Westminster Catechism, what is the chief end of man? Man's chief end is to glorify God. And not just that, but to enjoy Him forever. Walay bisan isa ka nato nga nakasabot nining butanga. Because we have sinned against the Lord. And also, dili lang kay nakasabot, but He seeks those who look for God. Now notice ang word, to see if there were any that seek God. Nangita sa Dios. Katong mga tao nga kung nakabalo lang sila nga naay Dios are eager, willing kaayo nga mangita sa Dios. Surely igsoon, sayon ra kaayo ang qualification sa Ginoo. Nakasabot og nangita sa Dios. Apan klaro kayong giingon ni Apostle Paul sa Romans 3 that there is no one who seeks after God. That is why mali kayo nga konsepto nga ang pagpili sa Dios is base sa tao kay nangita siya sa Dios. Now, ang testimony ni David, wala gyoy nangita sa Dios. Wala gyoy bisan kinsa nga nakasabot kung kinsa sila apart from the grace of God. Sadly, not even kaninga modest goodness can be found even by the one nga nakakita sa tanang butang. Instead, ang mga tao cling to the dreadful claim that there is no God. Ilang gitalikdan ang Dios nga naglalang ganila, nga mauusap ang source sa kinabuhi. Nag-travel, naglakaw sila ngadto sa kangitngit sa lugar
sa kangit-ngit nga dunay disbelief and separation away from the life nga mao mismo ang Dios. Now notice ang verse 3. They are all gone aside. Ang word nga gone aside, it is in a perfect tense. Same thing gihapon, naitabo na siya kaniadto sa time ni Adam, still nagaitabo gihapon sa tuwa karon. Ang word nga gone aside, they are all gone aside, meaning rebel. Gikan sa Hebrew word nga sur, meaning nagrebelde, nagrevolt, nagalsa against sa Ginoo and departed. Nibiya. Mo na ang verdict sa pagtanaw sa Ginoo sa tao, sa tanan nga hinimo, sa tanan nga anak ni Adam. Mo ni ang judgment. Tanan wala na nangita sa Dios. Tanan nagrebelde, tanan nibiya. Then not just that, ningon siya, they are all together become filthy. Ang word nga filthy niya, meaning, kana bang usa pareha sa usa ka baboy ba? Nga liguon, lagi ni mo siya, liguon. Sabnan ba na mo, pero niya taon-taon, nibalik na dito. Siyang tunaan. That is the word, become filthy. Become filthy. Dili nga siya, there is none that doeth good. No, not one. Wala. Mo niyang verdict of this is the verdict rather of the all-seeing Jehovah. Nga dili niya kaya i-exaggerate ang mga butang or ma-mistaken man lang sa iyang judgment. As if ba nga wala na hope of finding solitary specimen of a good man among the unrenewed human family of Adam. The Holy Spirit is not content with saying all and all together, but ginawagan pa niya sa last nga phrase, threefold negative. No, or none, no, and not one. Meaning, wala, di sa kunsa. Miskan pag mo-argue ka, nalagay free will, nga makaya lagi sa tao, nga mutuo siya, mangita siya sa Dios. Nga walay grasya sa Dios, mangita ra siya. It is mao po nang ginatudlo sa secular karon. Patlang tao ang gingon sa Ginoo, wala nangita ang tao. None that doeth good. Wala man gani siya gihimog maayo. Ang word nga, wala gihimog maayo, meaning, ang tanan niyang gihimo is all for his own satisfaction. Selfish desire. O wala gid siya desire nga mutuo sa Dios, mutuman sa balaod sa Dios, o magpailawom sa balaod sa Dios. Or sa pagkahari sa Dios. None. No, not one. Aktibo sila sa pagbuhat og sala, pero passive sila sa pagbuhat og maayo. Wala gyud sila desire nga motuman unsa may gihimo diha sa Ginoo. Or unsa gingon sa pulong sa Ginoo. Notice ang verse 4, have all the workers of iniquity not no knowledge? Of course. Now notice ang word workers of iniquity, meaning nagtrabaho ka under kang Satan, you are workers of iniquity. Tungod kay under man ka sa lordship ni Satan, then ang imong trabaho is to do iniquity. Nagahimo ka og sala. Now it's so grabe ka dreadful ka nga trabaho. Grabe ka dreadful ka nga trabaho. Why? Pura ka kanang if nakakita mo og kanang salida, wala man na sa tuwa karon kanang barko bitaw sa una nga naay barko din sa ilawom naay mga tao dito nga gabugsay. Nga init kaayo, mao ra gyud yung trabaho day and night. They are slave. Latiguhon pa gyud magtinapulan or di na mo lihok. Igsuon mo na ang workers of iniquity. Grabe ang imong trabaho pero ang imong sweldo dreadful. Alaot pud gyud kayo ka. But mao ka na ang picture sa usa ka tawo nga ulipon sa sala. Workers of iniquity, wa kay laing buhaton. Pero ang imong slavery to sin, dili na parehas sa slavery sa tawo nga kapuyon siya or kung pwede pa lang muhawa na siya, but ang pagka-workers of iniquity nato, nalipay ta nga may slave of sin.
Mao na ang tao, ningon siya, of all the workers of iniquity, no knowledge. Of course, wala sila knowledge. Wala sila nakahibalo nining mga butanga. Kaya kung nakahibalo pa lang sila, that is why kita nga mga Kristohanon nga gituluan sa Dios, kung maulipon ta sa sala, we cry out to the God, Lord, tabangi mi. Luwas ka, pogi ka nining akong pagpakasala. Or akong pangutana nga natin mo igsoon, have you prayed that kind of prayer nga Lord, luwas ako, tabangi ko nga dili makasala batok nga na kanimo. Have you prayed that? Kaya ang mga tao nga workers of iniquity, wala gid siya nakampo, Lord, tabangi ko nga maundang akong pagmakasala. No? Wala gid siya nagpray ana, wala gid siya ningon nga naman because he loved to be a worker of iniquity. Natawa, who eat up my people as they eat bread. Mura bag, tungod kay ang ilang desire, tungod kay under sila sa sin, pagpakasala lang ilang angay or lang buhaton, then ang ilang trabaho is always to oppress God's people. To oppress the freeborn sons of God. Kay dili naman ta ulipon sa sala, we are free. We are being kanabang giluwas, gilukat, dili na ta ulipon, we are free. That is why ang mga slaves ni Satan always naga-accuse, always naga-persecute throughout all the ages of the churches. Always gina-persecute sa mga unbelievers. Because of that, nga mura ba silang nagkaon og pan, meaning daily ba? Okay lang sila ah. Now notice verse 5. And verse 5 is the hope of the church. Verse 5 to 7, the hope of the church. Iksoon, unsa ang paglaom na to diri sa kalibutan. Knowing nga ang tao, apart from the grace of God, salamat sa Ginoo. Kay kita, gipaboran sa Ginoo. Gipaboran sa Dios. Nga giluwas ta niya, gilukat ta niya, gipili ta niya in Christ. Kay kung wala pa, then uban ta atong testimony ni Lord or ni David sa verse 2. Uguban pa ng mga verses. So, unsa atong hope? Naingon sa verse 5 to 7. But let me read only verse 5. There were they in great fear. You see, naas, kaning mga workers of iniquity, mga tao nga unconverted, they are always in fear. Great fear. Why? Ingon siya, for God is in the generation of the righteous. For God is in the generation of the righteous. Now let this men, or let this wicked men, may mong ma-aware sila, for they persecute the Lord Jesus when they molest his people. Diba si Saul rather sa pag-persecute niya sa mga Christian. Ningon si Lord Jesus sa Damascus, Saul, Saul, why have you persecuted me? Ganong gina-persecute mo ako. Why? It is because the church is the body of Christ and Christ is the head of the church. So kung pasakitan nimo ang body, dili ka mo alma ang ulo. That is why kung i-persecute ang mga Christians dito sa kalibutan, lo and behold, it is Christ Himself whom they are persecuting. And that is the reason nga nung sila sa kahadlok. Now notice, ingon ni Christ sa Matthew 28 verse 20, Lo, I am with you always, even unto the end of the world. Muna ang promise ni Lord sa tuwa. He will be always with us. I am with you always, rather. Now verse 6, ye have shamed the counsel of the poor. Now notice ang word, ye have shamed, referring to the wicked, the foolish, nga nag-persecute sa mga Christians. Ingon siya, ginapakaulawan ninyo ang counsel of the poor. Now notice yung sa gisumpay niya sa verse. Siguro sa inyong translation, ESV, NASB, dili mo makabasa ni nga word, because. Because the Lord is His refuge. Ang uban nga translation, but the Lord is His refuge. Pero I prefer to use sama sa King James, because the Lord is His refuge.
Why? Now notice, because they mock, ilaan ginabiay-biay ang tinuod ng mga wise. Nga naman, kay abi sa mga tao nga foolish, ang katong tinuod ng mga wise, ng mga Christians, ang foolishness is in them. Sila ang tinuod ng mga foolish, mo lang nasa mga mata, sa mga fool. And that is the reason sa time sa Acts, gina-persecute nila ang mga Christians because they think na nabuang-buang na ning matawana. Di ba si Christ, diri sa samtang sa siya sa kalibutan, ang ilang una-una, napasmuhan rin na si Lord, napasmuhan rin na si Jesus. He's insane. As if sila ang tinuod nga wise, din si Christ is a foolish. But no, dili na maong nagaytabo. The reason nga nung gina-mock kanila because they think they are wise and we are fool. But this is what might be expected for how the brutish mind appreciate excellence. The special point and the purpose sa ilahang jesting or mockery, pagbiay-biay, seems to be the confidence of the godly in their Lord. Simple ra, mga igsoon. Nganong ginabiay-biay sa mga taong dautan ng mga Kristiyanon? Ingon sa verse, because the Lord is his refuge. Nabay tayo sa iyong ginabuhi na ginan mo, uy, Kristiyanon, no? Uy, Christian, like ka. Sa tuwa, dili kayo na, pero sa Amerika, katawan ka kung Christian ka. Or sa laing ng mga lugar. Why? Because the Lord is your refuge. What can your God do for you now? The wicked says, who is that God who can deliver you out of our hands? Where is the reward of all your praying and beseeching? Taunting questions of this sort they thrust mo na ilang ginahampak sa itong mga naong. But we are weak, but gracious nga mga palag. Ang ginatintal ta nila nga maulaw ta nga naata diha sa Dios. Maulaw ta, ginatintal ta nila aron maulaw ta nga kita mga Christians. But notice mga igsoon, basahan na to ang Mateo chapter 27. You have the Bible, Mateo 27 verse 41 to 44. Ingon siya sa Mateo 27 verse 41 to 44. Likewise also the chief priests. Notice ang nagbiay-biay kang Kristo Jesus, mga pangulong pari, na supposed to be maalamon kayo sa Bible, sila unta naka-recognize, kanina si Kristo Jesus mo, gini ang tinuod nga Mesiyas. But look at, unsa yung gihimo. Ila ang gibiay-biay si Kristo. Uban sa mga eskriba o mga ansyano o the elders. Said he, ingon sila, saved others. Himself, he cannot save. Ingon, ang biyay-biyay nila, maniluwas mo ka na, anong di manlagyan niya tayo luwason yung pagalingon? Then ingon siya, if he be the king of Israel, let him now come down from the cross. And we will believe him. Now, notice ang word. He trusted in God. He trusted in God. Giga na mismo sa baba sa mga tao or sa mga chief priests, mga pari na supposed to be na ikahanlok sa Diyos. But look at what they have done. Ingon sila, nagsalig siya sa Diyos. Diningon siya, tugutin nga ang Diyos, muluwas kaniya karon. Dili ba na makiri? Dili lang kay Kristo, but to God the Father. Then siya, if he will have him, for he said, I am the Son of God, bibiyay nila. Even the thieves also, ang mga kawatan nga uban kang Kristo, na nalansa ang uban kaniya, do the same. That is why sa Mateo chapter 5, verse 10 to 12, i-remind tadaan ni Kristo Jesus, that blessed are they which are persecuted for righteousness' sake. For theirs is the kingdom of heaven. Blessed are ye when men shall revile you and persecute you, and shall say all manner of evil against you falsely for my sake. Rejoice and be exceeding glad, for great is your reward in heaven. For so persecuted they the prophets which before you.
Mao ni ang reminders ni Christ sa tanan niyang mga disciples. Blessed are you kung kina-persecute mo. Blessed are you kung ginahimuan mo istorya because of the righteousness, because of Christ's sake. But salamat sa Ginoo. Si Kristo ang una nga naka-experience nining mga butanga. Ultimately, ito nag-experience ng mga prophets, but ang promise ni Lord, theirs is the kingdom of heaven. So kung gina-persecute ka karon ng mga igsoon because of Christ, stand firm. Stand firm. Tingnan sa Luke chapter 18 verse 7 to 8. Luke chapter 18 verse 7 to 8. And shall not God avenge His own elect? Question namin igsoon. Dili ba paimaslan sa Dios ang mga tao nga nag-persecute sa iyang mga katauhan? Shall not God avenge His own elect? Of course, panimaslan sa Dios ang iyang mga piniling katauhan, which cry day and night unto Him, though He bear long with them. I tell you that He will avenge them speedily. Ang word na speedily meaning quickly, hastily. And we know na after 40 years, sa 70, 80, yung sa gibuhat ni Lord dito, gisilutan niya, gipanimaslan niya ang iyang mga katauhan. Gisilutan niya, pinaagi sa Roman Empire, gipildi, gibuntog ang Jerusalem, ug naguba even ang temple, gibungkag tanan. Because katong generation are unrepentant, rebellious ng mga tao. And that is why wala na templo karon sa Israel. Nga naman, kay kita nga mga kanakan sa Dios, kita naman ang templo. Kita naman ang templo. Munang wala na ta naglaong pa nga mabuild pa ng temple dito, nga naman kay mag-offer na po tag bagong sacrifice. Human naman si Christ. Naabot na ang substance, ang tinuod nga templo, ang tinuod nga offering, ang tinuod nga high priest, and so on. All we need is Christ. Now, notice sa verse 7, last na verse. Oh, that Zion, oh, that the salvation of Israel will come out of Zion. When the Lord bringeth back the captivity of His people, Jacob shall rejoice and Israel shall be glad. Mo ni ang hope sa tanan nga church. Mo ni ang paglaom natong mga Kristiyanon. Salvation comes from Zion. That is, gikan sa Dios ang kaluwasan. He restored both the people and their joy in David's time. Gi-restore sa Ginoo. And throughout the generation of the Old Testament church, the coming of the Messiah was the desire of the godly in all ages. Ang tanan ng mga Old Testament saints or mga church, nagalantaw sila padulong or abante. They are hoping nga moabot na ang Mesiyas nga si Kristo Jesus. They are praying. They are hoping and they are desiring na maabot na ang Mesiyas. And though He has already come with a sin offering to purge away iniquity, naabot na siya 2,000 years ago. He died on that cross. Gipapas niya tanan na sala siyang katawan. Fully satisfied. The wrath of God has been fully satisfied on that cross. Sino piring kasalang gihimo ni Kristo? We look for Him, my dear brethren. Nagtanaw ta niya sa umabot. To come a second time. To come without a sin offering. Dili na kay maghimo pa siya laing nga sin offering. But muani siya for the purpose of judging the living and the dead. Mo na isuon kung ang imong sala wala na silutan dito sa cross. Then pag-abot ni Kristo Jesus or kung ikaw may muuna, wa ta kabalo ka sa kakwaon sa Ginoo, then bayad ang imong sala ngadto sa impierno. Mo nang sa pagpaminaw nimo sa preaching gospel karon, kung wala pa ka kang Kristo Jesus, then dool ngadto kaniya. There is always forgiveness diya kang Kristo Jesus. Because ang reality, kung wala ka kang Christ,
then you remain as an atheist. Biskan pag maingon ka nga nagsimba ka permanente, but without repenting, wala gyud ka tinuod nga nagrepent sa imong sala o nibalik sa Dios, then you are an atheist. And you will remain an atheist if you will not repent. O ang nabilin nga na kanimo is ang kapungot sa Dios. You will never please God. Dili gyud malipay si Lord sa imong kinabuhi. Biskan pag unsay imong buhaton. Not even a chance, dili malipay si Lord. Only in Christ. Only in Christ, my dear brethren, that our good works is acceptable before God. Because we are made for that purpose, to glorify Him. We are made for that purpose. So that is why nagulat ta sa pagbalik ni Kristo Jesus. Oh, that these weary years would have an end. If only, kung naalang si Kristo karon diri, maabot na, what a joyful, holy, peaceful, heavenly days we would see. But let us not think that He is slow to act. Behold, He will come again. Mubalik siya. Igsoon, mubalik siya to judge the living and the dead. And blessed are all who wait for Him patiently. And not just that, but blessed are those who put their trust in the Lord. Igsoon, asa ka nagsalig karon? Asa ka nagsalig? Put your trust in the Lord Jesus Christ. Amen.